Mihimo si Kristo og duha ka klase sa tao nga maminaw niya. Parehas nato naminaw man taron dinhi sa misa. Naminaw ba mo? Duha mo ka klase na ay maalamon, na ay buang-buang. Milingi ako nun na imong tupad. Ingna ko nun siya. Imong paminaw, unsa man ka, buang-buang o maalamon. Pangutan na imong tupad ba? Unsa man ka, buang-buang o maalamon. Ano ba, tupad niyo? Klaro kayo ang gisulti ni Kristo. Dali ra gyud kay mailhan kinsa ning buang-buang o kinsa ning maalamon. Ang maalamon, matod pa ni Kristo, kanang maminaw o mubuhat sa iyang nadungog. Kana bang ilig-ingon, higugma imong kaaway, higugma dayon. Ana, wa nay daghang pangutana, wa nay daghang sulti-sulti diyan. Unya higugmaon ang panuay dako, anang animal dako, mag-abusad. Ayaw na pag-analyze. Maminaw, mutuman sa pulong sa Ginoo. Kinsa man sa ning buang-buang, kanang kusog kay maminaw pero dili mutuman. Naminaw mo nga, na maligya tag slots din eh. Tuman mo ha. Tanawa, di ba? Sige, pado sa doon, mahal sa kinapadiroy. Bayad man gani kag 2,000 anang pagpariban lang anang imong buhok. Nga wa ginay mahatag nga kaayuhan nimo, wa mausab imong naw. Wa sa kay satisfaction kay magsige naman sa kanang pariban sunod buwan. Pero palit kag slot, dopes SBFMM, satisfied kay kastanan. Bayad man gani mo tag pila na ka-1,000 para inyong ipakaon anang mag-Christmas party mo. Di ba? Niyang ihatag ra na sawayon ra nang imong giluto kawa sa ilang ni atong pagkalutuan na ari ka palit dirig slot, labi nag imong palitag mga napo ka slot, basta pakpakan kas mga anghel. Yes, ang anghel pakpak dito gastog 10,000 sa imong hikay, sawayon pa sawayon Usam to yung spaghetti, lata raman ka ito, sobraan ng pagkuhan. Kay party lagi ang taon, luto kag spaghetti. Sawayon, pag yun, lata ra kuno kayo. Og cake sa din siya, usam itong iyang cake, nga, galabi raman itong icing, wa man ito ikuhan. Sa kung saan nala ipang saway ba? Mag-decorate ka sa imong balay, gasto kag tagpila ka thousands, para lang anang magkidlap-kidlap diha. Ang imong silingan, magsige sa tog, tanaw-tanaw, siya nga, balik-balik na malanayang dekorasyon. Sawayon lang gapon. Diri ragod hatag sa Ginoo, ayaw pag-decorate sa inyo, ayaw paghikay. Diri, hatag. Mabitan ako mong gi-challenge, karong Christmas ba? Karong ba Christmas, December 1 to December 31. Palit og usa ka slot, 10 minus, muna'y atong Christmas gift ni Mama Mary, ni Jesus nga natao, si Mama Mary karon dako kay ni siyang pista. Unsay pista Mother Mary nga karon na kanang kuan na siya kanang obligatory. Ibaw kay mo Immaculate Conception, December 8. Ang December 25, dako sa kay ng pistaha, holiday gina. Unsa man? The birth of Jesus. Nya dayon imo dayong ihatag ang pasidungog ni San Vicente Ferrer. Tulo ka buk atong hatagan og Christmas gift. Inigpalit nimo og usa lang ka slot 10 minus karong buwana, labi nag-imo ginang tiguman og maayo kay galisod ka. Nya imo ginang ipalit. Tanawa sunod tuig, di ba? Patay dayon ka. Ngano man? Dito sa langit, tuwa man dito ang divine unity. Di ba? Tuwa dito ang divine prosperity. Di ba? Tuwa sa dito ang divine satisfaction. Tuwa na sa langit. Pero samtang di pa ka mamatay, purting ninduta sa imong bation,
Kay nga naman, ang grasya sa Ginoo mupalig-o nimo, mupalawom sa imong gugma o pagtuos Ginoo nga matod pang Kristo bisag kusuon pakas mga bawod o mga lunok, mga hangin nga mukusukuso nimo aning kinabuhia. Kay purti ra baron din atong kalibutan, grabe kay tentasyon. Grabe yung tentasyon. Ako gud kabuang na kog panagan. Usahay, kuyog na lang ko noon. Aka mo di mo patintal. Di mo patintal? Oy, mga naong ninyo, so dali ka na tintalon. Kana lang cellphone daan, so perting mo tintal. Ang bana ko, di nakatagad sa asawa, kay siging tanaw ng sabong, internet sabong. Hurot pang kwarta. Naagay ka sige ingon ako, pader. Ako ha? Abroad ba? Yan, niuli siya. Wa na say kwarta, kay nadaot anang online sabong. Sugal ba? Sugal diya sa internet. Kana sabong lang na, napadihay karira, unsa na lang mga sugal. Purting mo tintal eh. Nya kani mga batan-o nato anang ilang TikTok nga mga porn sad kasagaran ang gi-TikTok. Lipay bita ko gahapon kay nakoy nasugatan ba nga kana bitang construction worker, 30 taong imatas kamot, padung siya mo uli. Yan naagi dinhi. Ya padir siya no. Nako, oh, pala man ako ni. Nako nga naman sikat kay kas TikTok padir. Nako ha. Unsa? Ako nag-TikTok. Wala ko makasuhay ng TikTok eh. Sikat ko no ko TikTok. Ako, di ko sila. Gi-TikTok siguro nang ako mga gipang-upload sa YouTube. No? Mga buangon hastang pari, apil-apil pas TikTok. Pero, sige lang. Nako, unsa man ka na ganing nalipay kas TikTok, nakat-on ka siya. Daghan kong nakat-onan pa din ako. Kanay nindot i-TikTok. Di ba? Kaysa ka ng isa-isa na kita ra ko na usahay kanang isa-isa nang sayal ba na piyad-piyad ug maayo ganahan sa batang tanaw no. Ang ako lang kalainan diya kanang kahibaw bitaw ko nga minyo na daghan anak niya magpiyad-piyad ako na naong bes anima daghan na ba kay ugat. Ako lang yung ipaghisgutan kay mga tentasyones kalibutan. Daghan kay rong tentasyon, wap anay labot sa tentasyon sa mga bana nga magsigi na lang tanaw ng mga babaeng muagis ila nga purting mugbuag short, hapit na way tabon din ni. Mao to'y tanaw sa mga bana. Mga asawa taon dito sa kusina nagkaimat ng naong. Kadto'y tanaw nila. Nya unsam na, di na tentasyon. Mga bana di mo tanaw na. Di ba mo tingog ay? Congratulations, di ka mo tanaw. Dito tutok sa imong asawa. Ayaw di anang imong silingan. Para pari lang siguro na. Kung may asawa ang pari. Kami lang mo tanaw, anak. Aron among i-appeal sa among wali o among ingnon, tabuni in taon ng mga lawas ninyo, mga babae. Og nindot ng inyong lawas, tabuni aron way maglaway. Ug kung bati na muglawas, tabuni gyapon aron way luoron. In short, tabuni. Para ang Mama Mary ba? Kanina sang tentasyon sa pagkadaw aning kwarta. Daw yung kay kwarta. Nya dili ra ba daw hakob pagyod. Unsa man daw og hakob. Hastang dili iya ang kunon. Gawas na ang iyang idinaw, di niya i-share, hastang dili iya ang kunon pagyod. Kadaghang nangangkon diha, nang ila kunong parkingan kanang karsada, nang ila kunong tindahan kanang karsada, ana manindas karsada. Nganong giangkon na ni imo nang tindahan, na imo nang parkingan, ana pa maghimo og kanana ang murag kanang sana pasirit-sirit anang tubig kanang karwas. Hangtod lang na magsakay motor, mapiksan pa kay ang gihuna-huna sa gapasirit, ang paglimpyo ra gyud gapasirit, nadto na di padung sa gawas, igagis motor, uban, igo dayon, bahala mo diha kay panginabuhi ning ako. Anya ana day ka manginabuhi diha sa krusada? Nga agianan man na sa mga motorista. Ana day ka magparking diha.
Imbis unta to two way, mahimo na lang one way. Kamo na tutok mo muna ko. Wa mo mangangko na ni. Tentasyon gyapon na karon kay sigihan man tagdil, palit og sakyanan, barato na lang kay down payment. Palit yung sakyanan. Palit sa dagan sakyanan. Asam ka parking? Kasada. Yan anong ka parking di ba na imong yuta? Igihan pa jud kay kana imong yuta, imong magay ng kuralon, unya ang karsada imong parkingan. Buangon ka. Di ba tentasyon na? Siya. Muna haron way tentasyon, ipalit na lag slots. Karong December, sulbad na imong tanang tentasyon diha. Kaya nga naman, para gunis Ginoo, para simbahan, way mangangkon ani, hasta pare. Istoryahe pa diri, isodo na nimo sa imong bulsa naman tay finance council go diri god. Sila man ay gakupot sa tanan ditong kolekta, wa man gyud ako. Hasta gani ng blessing da motor ilang maganing kwaon, para lagi taon unta nas pari unta in taon. Hatod na nga pader, hatod gyapon nato. Nya og malintans pare, paninglon pa pader di ba do na man kay giblessing ang motor ganihan. So asa na gihatag ato. Adi ay. Lipat-lipat na itong ako ba? Paninglon. Na may sad noon. Aron yun nga makwintada yun. Na kwintas klaras ta dinhi. Sa unang pagbasa giingon diri ang mga mapahitason pulpugon sa Ginoo apil ang ilang mga syudad. Ug ang mga mapahitason yatak-yatakan na lang sa mga taong kabus ug mga dinaog-daog. Pasabot, mas nindot pang mahimutang kabus at tubangan sa Ginoo. Kay inigabot na siyang gahom ug iyang paghari, kita di ay maoy labing taas ug muyatak ni anang mga taong mapahitason. Maigsoon, ang taong mapahitason way kalipay. Ganahan mo wa mo'y kalipay? Ganahan mo ana? Dili oy. Lingian na imong tupad. Yung tupad ni mo mawalingan. Niya pangutan siya. Ingna, imong tanaw, malipayon ko. Ingna. Sa imong bang tanaw sa kong naong, malipayon ko. Ayaw siya analysa. Siya pa-analysa ni mo. Kaya kanay manggong kalipay, di ni pwede sultihon. Murajik ni sa tong naong. Naamag yung mga tao nga hindi kakita ni mos naong, matakdan kasi yan kalipay, kanang sayag-siyag naong ba? Pero nagi mga tao nga naong palandaan, bugatan ka magtanaw. Kaya bugaton di siyag naong, pasabot, ang iya diri kabugat ba? Murajik gina. Unang anak ginas mata makita, mabutan ang uban sa, ako pader, kung maglagot ko sa kong bana, muhilom na lang ko. Nato niya, ang imong mata, o ang imong naong, wa magsulting, kalami ni mong patyong buwanga kayo. Anha na sa tong mata. Mas may pag musulti ka, mas may pag inigatubang ni mo sa imong bana, galagot ka, mas may pag muingon ka nga, lamian ni mong patyon daw ay. Kapatyonon kay ko nimo. Pero tungod kay ako mang panaad sa simbahan nga sa kasakit o sa kalipay, unungan giti ka, bisag gisakitan ko, sa kapatyonon ko nimo, higugmaon o alagaran giti kang panuaya ka. Anak, mas maayo ko nag-imo na isulti. Haron ang imo sang bana, doon na siya ba'y basihanan. Kaysa imo lang, iduko-duko niya, maingong pagdan imong bana. Nga naman kaday, naunsawan ka, paman. Okay ra eh? Okay. Bitaw, anong nausap mo na imong batasan? Sige, pangutana okay ra magugo. Ayaw ana sulti na. Nya kamo sa mga bana, o giluod na mo sa inyong asawa, ayaw pagsigig. Tanaw-tanaw anang diha cellphone, anang mga porn diha, magsige kag ingon kanion tao, kanigid tao, luuran ni panuway dapoy, luuran. Ayaw isulti na dahil luod na kay kagnaw. Kapangitao na kay kuglain. Haron mag-discuss mo heart to heart. Unsaon man do nga mawagtang ang imong kaluod. Ugumirag ko andong kindimin. Kaya ganoon na basta muluod ang tiyan kita kindi be. Uguman na nagkindi para di muluod. Ugumi lang na o palit pa kag criminal is dito imong nang.
Jadi gini mawa day samtang ang imong batasan ingon anak kana magsikag yaw-yaw nga ang akong buhaton dinhi sigihan nimo koreksyon samot gyud ko kawa na gyoy kana ganing di na jud ko ma-attract nimo anak kana ra di ay anak nya dong di masad ko makapugong og yaw-yaw kay ikaw sige na lang kang hapyod anang imong manok wan agani jud ko nimo mahapyod dana mingon na bana ang akong role hapyoron ko ning luoran ni hapyoron mo anak gihapyod niya ang lood. Pag human, ang lood sad, di, hapyoron ko ni kaning gilood. Ang gilood ba, iya hapyoron. Sayo pa to. Lagi, ang bana, sige yaw-yaw ang asawa, iyang hapyoron. Kaning lood, ako ning hapyoron. Ang asawa sad nga nakatilaw naghapyod, muhilo man to, magkanta-kanta naman lang to. Di ang bana sad, guwapa din akong asawa di ay. Anak, mawa sa tong iyang kaluod. Nga naman, tungod kay nag-istoryahanay man mo unsaon pagpalawom, unsaon pagpraktis ang pulong sa Ginoo diha sa inyong kinabuhi. Unsaon pag-translate kanang giingon ni Kristo pagkasal ninyo, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Pag-discuss mo anak, ay mo pagsigig sultian ang mga pulong nga gikas demonyo. Una, hinaut unta nga makaingon gid ta bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Kana bang masinati nato karong maong Pasko nga ang nianhi nga Ginoo nakapuyo gyud sa atong kasing-kasing. Unsaon? Maminaw sa iyang pulong ug way daghang ukon-ukon, practice dayon. Bahala nagsakitan ta, bahala nagmapobre ta, bahala nagdaog-daogon ta. Don't worry. Moabot ang panahon na ikaw mahimog yung kang bantugan o himuon kas Ginoo na iyang kauban dito sa gingharian nga dili matapos. Manindog ta para sa pag-ampo sa katilingban.